And guys, part 3 na niya. Please subscribe YouTube channel. Kira ma'am. Kira ay taga. Asa kay kita na. Masakit mo dili, masakit mo dili. Oh, dahil di mawayang kuhan, dugay na. Kung ka tuig na buti yung anxiety. Hindi na isa matawagan na pera. I-try sa. Ano ba ko? Text na lang. Tawagin ako ko. Tawag ma'am. Ina importanteng tawag. Kasi nasa pantawag. Marag globe mo gud siya. Kapuin mo makilala ang totoo na. Hindi, inani man, pero kani ka iPhone man hindi ko balo ay saan. Rin mo ni Ani, Elias day no. Ay, online siya sa atin. Matawagan ni sa Panday? Chat. Dali lang, Call. tawag lang, call lang. Dali na online. Ako inag... Ako na... Wala akong signal. Wala akong signal. Chat na lang. Sigot ko sa'yo. Ay, si Muding, di ba? Tinang namin din sa nagpahidot, nagkalimot, mag-ingon yung apas diri ba kay magkasakay man kay nagpauli. Karon. Ah, humana kag pahilot? Malabay kahilot. Wala ka kagwanta. Ah. Ah. Namin dili karon. Ha? Tulo rami niya mo gani pwede pa unta kung manam di kag hilot. Pwede pa unta mo apas ka. Oh. Una agi. Si live ka magiuna. Oh, pilot ka. Ma'am, Ha? ayang tayang. Inuto na lang, wala manakpi ba? Ah, Sabado pa di ay. Bago pa siya.